Samtang sa dakbayan sa Mandaue, daghang mga kontrabando usab ang nakonfiskar sa mga sementeryo. Ang report ni Nico Serino. Sa St. Joseph Catholic Cemetery sa Gizo, Mandaue City, hapsayra ang pag-abot-abot sa mga tao. Gikinahanglan hinuon ang paglakaw ug pipila ka metros kay di man maagian ug sakyanan ang kalsada. Sa ganghaan sa sementeryo, may inspeksyon nga himuon ang mga pulis ug barangay tanod. Gani pipila ka mga kontrabando, ilimnon ug mga hinagiban ang nakumpiskar sa gate pa lang. Bisan mga gamit pagpanglimpyo og nicho sama sa palita, wa na itugot nga madala sa sulod. Gialaw pa gahapon ang katong mga panglimpyo nila mga guna gamit panglimpyo. Karon dili na gyud, bawal na gyud, even ang sigarilyo di kumusugot nga na sigarilyo diha kay publiko na manabako di sa sud ato nang gibawalan. Subsubsab ang inspeksyon ug deployment nga gihimo sa lain-laing ahensya aron masiguro nga hapsay ang pagtimaan sa kalagkalag. Natay mga truck na assign sa mga menteryo. So dira mag-monitoring ta dito, dira ta mag-standby mi dira. Emergency vehicles na to naka-standby na diha sa atong staging area. Sa sulod, daghan gihapon ang mitanyag sa ilang serbisyo alang sa mga patay. Sama sa mga kabataan nga mamintal o lettering sa mga lapida. Sunod-sunod sab ang schedule sa mga misa sa kapilya sa sementeryo. Lain-laing parokya sa Mandaue ang gitahasan sa matag schedule sa misa. Tambag sa usa ka pari, iampo ang mga mitaliwa na. Sama sab sa ubang mga tao nga misiguro nga makapamisa sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Maningkamot itong langit, no? Nindot man ang katiwas tag eskwela, ngayon ta nakalampos ta. Pero again, ang tinuod kalampusan ka na malangit kita. Sibabul na siya kay nanagoy-daghan na to mga igsuon na to ana dito. Managuna na to, nagkampo kun para na to. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.